Hello, what's up? Mananap ko up. Padong dahil meron manguha og kanang kuan kanang mangga kay magmukbang lagi mig mangga. Samutan na mo guba na akong naw. So, may ngadlaw din yung tanan diharon mga ka-fanations. Nahimo na di kong kabayo na ng bata aron. Kuyog baboy malagay mo nang nagsige na lagkapyot. Og ni ade meron sa balay sa musilingan. Kay anhi mi dinhi mamalit og mangga. Mayo man ilang mangga kay madadara man ang kaaslom parehas kong naw. Unya, di pod basta-basta nang ako mga backup diha kay mangga ra gid ang waan ni nila. Di man pod sila ganahan sa mangga nilang mama kay perte man pong asluma. Maong ni agyon may dinhi napunta. Nindot ra ba kayo ang view dinhi oh? Peaceful kayo ba? Makahuna-huna jud tag maayos tong mga utang. Og sa diha misuod na mi sa ilang gate, perti jud akong kuyawa kay gisugat na mi sa ilang sigbin. Mayo na lang gani kay nahadlok sa mong baho. Og mao day ni ang tag-iya mga ka-fanations. Among naabtan nga nagbutang og asiti sa iyang bisikleta. Unya nalingaw pud mig istorya. Natinga naman ako pagtaod-taod kay naghoy naman ang akong abaga. Mao day kay wa pa man di ay nako nabutang ang akong bata. Mao tong gibusdak na lang nako. Pag humana mo pahuway, gikuha na dayon nako ang balde nga sukdanan para sa 50 pesos. Og tuod di ay, shout out po di ko aning nagpahuwam sa balde. Mao ni ang asawa sa lalaki nga nagbutang og asiti sa iyang bisikleta. So karon kay niya naman ako ang balde, aw supay dugay-dugayan man laban na may. Ay, stay manguha na di mig mangga oy. Tara. Nakakuha na ang inyong unggoy amigo. Dai, hinog-hinog na gini oh, nagyelo-yelo na. Wow! Ang nakanindot lang gid ani ilang mangga mga ka-fanations kay putot pareha nako. Mautong wadyo ko magduha-duha og saka. Kay og mahog di man mabunog. Di lagi mabunog pero kurog man imong itlog. Ayay, paghilom ra ba dialo kay mosaka nako. Sorry kat na dayon ta diha oy. May unggoy na umakyat sa puno ng mangga. Unggoy, kuha ko nimo ba? O diba? Mao to'y language signature sa among mga kaliwat nga nagpasabot nga natagbaw nagkaog saging ug ang mangga na pagi-tripping. So pag humana mo panguha og mangga aw nanganaog na dayon me. Among pili o nang dagko. Pag humana mo pamili sa mga dagko, mibalik mi sa bahay sa tag-iya. Kay maghatag mi sa mong bayad og bahin. Nangayo na lang pud mig tubig aron makainom ning mga elepante. Og samtang busy sila sa pag-inom, aw nagmaniobra sad kog kaon diri oy. Bahala ora mo diha og makakita mo sa kong guba nga naong.